Ang pangutan na mahitungod sa pagbayad og buwis. Mateo Kapitulo 22, 15, 22. Mibiya ang mga pari ug nagplano sila kon ansaon nila pagdakop si Jesus pinaagi sa iyang gipenalty. Anya gisugo nila ang uban sa ilang mga sumusunod ug ang pipila ka tawo ni Herodes. Nangutana sila kang Jesus, magtutudlo, nasayad kami nga tinuod ang imong gipenalty. Gitadlo mo sa mga tawo ang kamatuoren bahin sa kabubaton sa Dios. Ug wala ka magpauyon-uyon sa mga tawo bisan kinsa pa sila. Alang kanimo, gusto ba nga kita nga mga Hudyo mo bayad og buwis sa emperador sa Roma o dili? Apan nahibaluan ni Jesus ang ilang daotang tuyo, busamingon siya kanila, mga tigpakaaron ingon. Ngano bang buot man ninyo akong bitikon pinaagi niya na nga pangutana? Pakita ninyo ako og kwarta nga gigamit sa pagbayad og buhis. Ug gidala nila kini kanya. Mingon si Jesus kanila, kang kinsa ba kining hitsura og ngalan? Mitubag sila, iya sa emperador. Busa mingon si Jesus kanila, kon mao kana, ihatag ninyo sa emperador ang iya sa emperador, ug sa Dios ang iya sa Dios. Sa pagkadungog nila sa tubag ni Jesus natingala gayud sila. Busa gibiyaan na lang nila siya.